Dan LB, the producer. This is June Thomas Production. Kay dili mataganda ganin kapalaran, makatunong kag mga taong may batasan, ato pailog kay ato alang patasan, kay tao man tao dili ta nga iro. Dili mataganda ganin kapalaran, dili kanunay nga purura kamalasan, mahigayon nga kita tubig-tubigan, unsa ang ulo na to dili na mudak. Nang masayro ko og sugod aning single kong motor, 15 pesos ang gipiti so ingon ko nga pabor. Ahak din trabaho aperte man di ay sayo na, dako na kong matigom, layo ra ang simana. Nakapasayro kong senior, babaeng tiguang, kay habog ang akong motor, hadlok siyang matuwang. Ni halok siya kanako, gipasagdan ko na lang, gisalay sa kong abaga pa ang iyang suwang. Aron walay disgrasya, ako kay nagpahinay, ug dunay mo overtake, muhugot gakos ni nanay, gisingitan ni sa nakamultikab. Uy kasweet sa duha mo raman ug uyab. Kay dili jud mataganda ganin kapalaran, makatunong kag mga taong may batasan, atong pailog kay ato alang patasan, kay tao man tao dili ta nga iro. Dili jud mataganda ganin kapalaran, dili kanunay nga purura kamalasan, mahigayon nga kita tubig-tubigan, unta ang ulo na to dili na muda. Nakakita kong kwarta dito sa parkingan, aron dili halata, kay akong gitumban tung ako nga gihiling. Uy kini kay 20 Sa diha nga gipunit, yak baho nga tae. ang driver sa parkingan puros bugal-bugalon, dunay walay toothbrush gangi sige hapon, dunay tambok taas tiwang og dunay mubo, dunay medyo baho ug dunay walay ligo, dunay walay ilis kusog makiglalis, kumaningil og titi lupig pay nanulis, adunay maral og sige pangilog, pero taod-taod sa motor nagtuklod. Adunay baon, dunay buriton, kung dili ka maminaw kuhiton imuhang bukton, bisag dako naging kamo ingon panglaay, balibaran pa ang 5 sa manikitay. Kay dili jud mataganda ganin kapalaran, makatunong kag mga taong may batasan, atong pailog kay ato alang patasan, kay tao man tao dili ta nga iro. Dili jud mataganda ganin kapalaran, dili kanunay nga purura kamalasan, mahigayon nga kita tubig-tubigan, unta ang ulo na to dili na muda ko. Dili jud mataganda ganin kapalaran, makatunong kag mga taong may batasan, atong pailog kay ato alang patasan, kay tao man tao dili ta nga iro. Dili jud mataganda ganin kapalaran, dili kanunay nga purura kamalasan, mahigayon nga kita tubig-tubigan, unta ang ulo na to dili na muda ko. Bisan og ulan, ani alang kaming tanan, may nausab nga pagtagal, magkasinabot bisag di parihag, kay kaming tanan dili mahilig sa inarte, iyak-iyag sinagtanay sa mong mga balwarte. Maong mga manoy, mga manay, kuyag ate sa amo ang parkingan, sila gyud kay kampante. Ang mga taga-pulo kay para sa taga-pulo, lahi na po ang muhatod sa plansya o sa dipulo. Pero kung single seater o bajama o ang sakyan, sa pasayro so kami ka magtanga sa parkingan. Usahay mo sobra pag oras may magtanga, kung dunay pasayro maflatan pamisto nga, sa biyahe mawad-an sa gana ka, magpavulkit ang income makwaan pa, malipayo lang kami kung kami na mapakyawan, o baka haamplite sa pasayro kay pakapinan, ubisan masakyan lang kami duha kundi tulo, kinabuhi kini namong na masahiro. Kay dili jud mataganda ganin kapalaran, makatunong kag mga taong may batasan, atong pailog kay ato alang patasan, kay tao man tao dili ta nga iro. Dili jud mataganda ganin kapalaran, dili kanunay nga purura kamalasan, mahigayon nga kita tubig-tubigan, unta ang ulo na to dili na muda ko. Shout out sa kailog sa mga pasahero. Peace. I'm out.